ang GMA Regional TV, One Mindanao. Aniya na ang mga dagkong balita karong adlaw sa One Mindanao. Good news alang sa mga motorista. Gianunsyo ang big time rollback ugma Abril 14. Kapin 20 pesos sa diesel ug kapin 4 pesos sa gasolina. Unom patay humanadaro sa usa ka 10-wheeler truck ang usa ka barangay gym sa Marilog, Davao City niadtong weekend. Marine tanker nga nag-smuggle og kapin 41 million pesos nga diesel gidakop sa otoridad sa Misamis Oriental. Kapitan ug chief mate sa mong barko kasuhan. Pagpamusil patay sa babaeng negosyante sulod sa iyang tindahan sa Bayugan City sa Agusan del Sur sa pool sa CCTV. Davao City Diversion Road, Buhangin, Tigato Bypass Road, maagian na sa mga motorista. Og, karong dunay krisis sa petrolyo, usa ka bag-ong kasal, migamit og kariton isip bridal car. Kini ang GMA Regional TV, One Mindanao.